Gihatagan og 7/10 nga grado sa Southeastern Mindanao. Diversified Drivers Operators Cooperative. Konsamdok si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. alang sa nahimo niining tuna sa transport sector. Alam sa atong presidente sa Pilipinas, nga unta, dapat sir, pag-aralan mo ng oil deregulation law, dapat isama mo muna sa suna mo, huwag mong kalimutan. Matud ni Samdoc Chairman Manuel Duran, naglaom sila nga matutukan sa administrasyon ng Oil Deregulation Law o matubag ang dugay ng mga suliran sa mga driver o operator nga matud paniya napasagdan sa miaging tuig. Si PBBM, ang i-rate na ko na siya, bagsak na siya, 7. But pa sa uta, pa siya mahimo. Pwede pa siya mo balik o taas pa na. Kay dapat sa iyan suna, sige ba na siya pasalig na dagang korupsyon sa atong administrasyon. Dapat pagkukulo na, papisohon yun ang mga korupsyon kay muna nakapasamot. Sumala pa ni Duran, luyo sa maong score, aduna paghihapoy higayon ng Pangulo nga ipakita ang konkretong aksyon. Ibis nga kanunay nga sige og panaad matag State of the Nation Address kansana. Giingon niyang nakafile na sab sila og petisyon alang sa taas pamasahe. Busa dili na sila motambong sa Welgao strike aron malikayan ang kagubot ug maghulat na lamang sa desisyon sa mga otoridad. Samtang gipadayag ni Roel Aquino, usa ka public utility jeepney kan PUJ driver ug operator sa Dakbayan sa Davao, nga naglisod na sila sa pagsagubang sa padayon nga pagsaka sa presyo sa petrolyo. Naunta pag magsaka magkanunay ang krudo labi na sa kasamo karon, naunta kami mga driver dili mi pasagdan na nagasaka ang krudo pero ang pamasahe halos dili nami makakaon. Malauman sa gihapon ng Samdoc nga madungog sa administrasyon ang ilang panawagan. Sa ingon nga mahatagan og konkretong solusyon ang nagpadayon nga kalisdanan sa transport sector. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radzoman Karin Beltran, Tatok RMN.